Mayong adlaw mga kami sa itong kauban karon si Aizel Rose Rabaya no sa Taguluan Community College nga nag-top 8 human ang MLE examination sa bulan sa Nobyembre. May buntag Ma'am Aizel. Good morning. So ato siyang kauban mga kamis or nadali sa buhatan sa Miss Radio o karon mga kami sa itong sutaon kung sa iyang gihimo nga mga pagpangandam before sa examination no, sa MLE. So, ma'am, pwede mo naman i-share kung sa imuhang mga gihimo o mga preparations before ang exam sa MLE 2025? So, we started our review formal atong early this year, atong January. Tapos, we started online classes. And then, after our graduation last June 2025, we formally started nga mag-face-to-face na siya review. And then, during those times, ang klase is like Monday to Friday, and then kanang naami yung mga 3 months siguro siya face-to-face, and then naade yung break, and then Macboards na yung sa tanan. And then kanang preparations na dito is study. And then sa akong part is dili ko kanang type of a student ka kanang grabe gid nga lugot nga study kay kanang ang ako is more on nasabtan ako during discussions, and also kanang part-time man ko on top of that, and also kanang pag-release sa result is like kuratan kay ko kay nganong na-appeal ko, I don't feel deserve ani nga kuan kay kanang dili ko sure kung pertinent ay kanang enough ba akong preparation, pero ito siya, thank God kay nasa ko nakuha ko. Ayun. So, para lang sa kasayuran, Ma'am Aizel, no? Ang kaning sa midwifery, kung student ka sa midwifery, mag-take ang exam after 2 years. Yeah. Sa old curriculum, kami po ang last batch for old curriculum. So, so sa imong year karon? Akong standing current is kanang graduate naman ko sa diploma of midwifery, no? So, supposedly, itiwasan na mo ang 3rd year and 4th year nga para ma-conjugate siya formally nga bachelor in midwifery. Okay. So, mo ang standing current is nag-enroll me 1st year balik for new curriculum. Okay. Yes, and we are expected to finish our bachelor's degree by 2028. So, another 4 years? Actually, dili siya straight 4 years. Okay. Kay murag na siya bridging program ikon sa institution, yes. Okay. So, wala pa kay plan mag-work after nga nanam kay license? Hopefully, maka-work ka ng naman sa gihatag yung special program ang atong institution nga. Kaning mga board passers is, kasi karon man dyan sa board passers kaning kanang maka-work na sila while ga-klase sila. So yes, hopefully maka-work na dyan. Ayun. And then, kumusta ang support sa faculty and staff sa TCC and of course sa LGU Taguluan? Like, kanang grabe gid kayo ilahang support, no? Especially sa among faculty kay kanang grabe jud kay kanang dili kayo like dili enough ang thank you ang pagpasalamat sa ilahang effort kay dako jud kay lang tabang since pa lang sa among first year days kay ang foundation sa education bitaw kay grabe jud kanang kung review alone dili gid ka makapasar, but then before pa magod sa first year pa murag gi-mold na gid bitaw nila, so grabe thankful kay mi sa ila, and also to the institutions, to our OIC president Mayor Nadia Eman kanang gisuportahan mi nila kay ang uban baya kay nag-take baya og review centers while kami is like libre siya, ang mo lang problema ko na mo plate while ang uban mo ato pa sa kanang other mga like cities ganon. So thank you. So, sa TCC mo nag-review? Yes, wow. House review. You're so proud of that. Ayun. And then, imong inspiration, no, sa imong pag-take og exam? First of all, ang family, no, kay kanang, this is all for them. And also, kanang, si God, kay, wala, dili, gabi gid nga paborin gihatag sa kuha kay akong pag-ampo lang man jud is makapasar, and then wala mabagsak sa mga, but then makapilan gid niya nga nag-top notcher, and then it happens na ako, so like I'm so grateful. Ayun. So actually mga kamis or no, familiar ta ni Aizel Rose kay kakita siya every Sunday, get served ni siya sa simbahan niya sa parish sa Taguluan. And then usually mag-balance Aizel anang jud kanang grabe na gid ang time management, and then kanang I don't know kay ang guidance na gid ni Lord at sa time grabe jud, and then
I also kanang grateful po kayo sa mong community there sa church, sa mong youth ministry, kay kanang aside sa prayer support, kanang grabe sa ilang kanang support sa emotional, and then ayun. And then, dagan kayo na-inspired, no? Actually, dagan kayo na-inspired gani sa comment section na ingon nga kanig yung bagtik gid kay ang TCC. And then, nagkahimo gid mo history. Kaya actually, kapila nagtap ang TCC, pero karon gid nagtap 1 sa inyong batch. So, ado na ba kaya mensahe sa students labi ng ga-input, no? Nga makapasar sa board exam and then mag-top notch pod sa exam. Ang ako lang ma-say is persevere sa pag-study, persevere in prayer, in everything yun. Ayaw gid pagkalimti ang pag-pray, and kanang of course kanang namgid tay struggles, no, but padayon lang jud siya, and then ayaw pagkalimot og rest. Ay. Kay kanang importante jud kayo ang atong mental health during review seasons, kay kapila gid ka sulayon, like dili lang sa imong academics but also dagan pa biya kag responsibility, so kanang yun, make time for yourself, rest and pray. Yes. And sa imuhang message mo sa imuhang batch, no, sa imuhang mga kauban nga nagtake og exam, nga tanan gid mo ni pasar. Kaan guys, this is it, we did it, like kanang atong pila ka months nga preparation nagbunga na jud, kanang to all my batch, kanang I am so proud of you guys, especially sa mga mama, sa tanan mga katrabaho, well review. I am so proud of you guys. You did it for yourself and also for your family. Ayan, thank you so much at time, Ma'am Isel Rose Rabayano, ang top 8 nationwide sa MLE exam. Ayan, thank you so much.